pre. Wala pre. Pabuto lang naman to pre kay release pa man. Didi. Asa mo taan? Ari ta ko di. Lingkod sa dari kay. Kasi alam mo ko yun. Ay, pabongbuhan niya ba? Alam mo ko eh. Mga bisita rin ito. Ay, mga bisita ito na eh. Taga-Asturias. Ha? Taga-Asturias. Mga mga nagpungko ko nga. Bisita dapat maparog na. Ay, yun ba? Asturias na. Asturias? Ay, pabongbuhan. Ay, wala po ni May. Wala, nag-wig ako. Ay, ito pala ko ron. Tingnan tayo ito bisita. Ano sa channel nyo na eh? Pre, ang akong channel pre, bago pa na akong channel. Ano channel mo? Idol man ako kamo ni Tutong Tugsok, si Atay Isot. Lex King TV. Alam mo ko, Lex Kim Oo, TV. sa inyong channel. Let's see TV. Kuan ba kanang ang atuwa diha ba kanang hangyo ta sa mga subscriber nga unta mo subscribe sa Lex King TV nya. Kini si Buyong Lex TV. Oh, gusto na ko pag ang tanang mga vlogger nga maagi sa tuwa ka magpatabang unta tabangan po pero ako dahil bus bayad din ko ang kugalingon ron. Kapili pa na di ko kita mo. Pumitan nga rin namin sitwasyon ako. Kisi-kisi na siya katulad ako. Kaya kung lang mo kapili, sakit kayo. Ang mip lang ko, ang mip. Bitaw, Iking, gusto niyo mo mag-ibaw sa kung nanggo. Excited kayo. Katabang gid mi ninyo pero Naman ko yung usa ka sa akong damgo nga nakita ng gabi. Na yung usa ka niyato ko nung kanang las 12 sa gabi. Dito gigo ko. Pinahanglan ako nga akong lagngon ang maong damgo nga unta makabuhat ako nuko. Alas 12 sa gabi. Bayong niadto ko og minteryo. Niadto ko minteryo. Pag adto ko sa minteryo. Ang sud na ko kita. Kanang minterios to pag kita ginawa. interview nga. Wa may bibong interview. Pag abot ako dito, di ka mo to. Di ang tapos tino. Ninguang ang mga ero. No na. Sus, ang mitso nga kung gatubang kay murma ko na ito ni padam ko na ko ba? Dagkutukan dila. Ninguang ang ero. Pagkatitiod. Zero ba? Hello guys! Maayong hapon ka ninyong tanan. Okay, amo ala nga. Hello, Diana. Are. Diana, anak. Lingaw-lingaw lang amo guys. Sa kahapon nun, kaya niya ako mabisita gikan sa Asturias pa. Nya ang Buyong Mix TV ni apod akong amigo. Nya ang katong imo ang channel sa imong partner Imsay TV. Also support Imsay TV. Puros po na pasiaw mo nga po. Imsay TV. Oh. So, Sa Buyong Mix TV. Oh. Dos Alegres. Palihog lang po dog support. Buyong Mix TV Dos Alegres. Dos Alegres. Mao na siya nga channel ni Bay Buyong Mix TV. Og sa iyang message sa Imsay. Imsay TV. Kanako sa ako mga subscriber, ako mong gihangyo nga unta mo subscribe po mo sa ako mga collaboration karong adlaw. Hinaot nga inyo lang i-click kung usab ang ilahang bell icon aron updated mo kanunay sila mga video nga i-upload. So wa ko'y laing nga gihangyo kaniyo kinasingkasin akong paghangyo sa akong mga subscriber nga atong tabangan na atong mga igsuon nga gagmay vlogger nga unta maabot po nila ang ilang pangandoy nga mamahimo na gid silang vlogger sama nako. So kaninyong tanan ako nagpasalamat ug walay bugtong paagi nako kundi ang pagpasalamat laman sa Ginoong Dios sa atong langitong amahan nga unta kamo nga nag-subscribe kamong tanan namo kanunay sa kapiskay ug kadasig sa mga panglawas ilabi na gid sa inyong pamilya. Ang ilang pangandoy sa kinabuhi
ang amo lang makapakatawa mi diha ninyo. So daghang salamat sa inyong pagsunod sa akong vlog Alimukoy Tres Buhaka Kinaot nga sa kanunay magpabilin ang amo ang presensya inyong presensya kali sa among channel ug sa Lex King Lex Kim TV